diyan na ako sa balay sa dato. Karon mukaon ako lamian nga mga klase-klase mga foods. Diri sa balay sa dato. Hi guys, good morning. Hi Ria. Guys, bibidaan sa Sariya na Butarin. Dili. Ay, kami sa Darin. Yo, tarian guys, kay hato daw na sinday kay muli sa ijang kanang lugar nga sa Prinsesa si Jaradto. Lugar sa mga dato. Bye, lugar sa mga dato. Hatod sa bahay sa dato, di ay. Saba, uy. Dodo. Tama Dodo. Oo. Hoy, hatod mo sa bahay dato. Nanganganjuk ka. Sumawagan ng kidnapper. So, tara naman pag-cellphone sa kanang yan eh. Gahapon kay lain itong. Dark? Ano? Ingit? Di, okay ra siya. Anong gabi naman. Diyan guys. Basta out ba? Klaro kayo. Ay po no? Oo, klaro ka. Klaro ka adyo. Tada, harap na kayo ito na ta. Ay, kaan litog lamig. Tada kang litson. Tay. Sa tayo mong nabili itong siran? Sa tayo ibili na mo? Litson. Ito. Nana? Oh, sa tayo. Litson ano? Saan kayo kanina? So, na manok, na cake, na miswa, Hindi kang kayo Uy, ibili birthday mo, birthday mo. Hindi natin na siya. na lumpia pag yun. Kami sa kibaw muli po ron. Ano kay surprise? Sila dessert. Oh, tara na. Kaya pagtawag na ako, ganyan, hindi pa ba ako mura, ba ako buha. Ah, kayo, avocado at ang gikuan. Jaday. Okay lang ako dire. See you tomorrow na good morning. Nara ko, balik na ko dayon. Sarap ko kagabi. Hala, kasi gisud na po. Asa lagi pa sa dila. Kaya na. Hindi mo lang ko sa amin eh. Ngayon dyan, bali dani. Dalam ko ugma. Camping mo ha. Tara. Kasi pala tamis din na lutong dodo. Arang lami, aduh, ginawa ko. Hatag raya. Taon. Hala, arang lami sa kamunggay. Sa mulaga na ka. Guys, arang lami, ilang luto sidaan. Sabar ya ho, kaning kuan. Kana mo day kay lami na ni. Ano namin ba? Padung mo na. Ria. Lami na ni gupon kay hala ilan yunso. Sa? Lami na ni gupon. Dito. Kay magluto. Magkaon. Magluto man das dodo. Ano ba ni? Ang hindi na ito ka maul. Ako ba? Una? Di na pwede kung ano ninyo niya. Saan? Karera at sa Ano ba? Huwag na lang gamit. Kung pa pa sila. Sabi ko sila. Kapre sandali. Ay kasi kakawan sa dukos ni utong dodong bangus. Kan sabi dan sa mararga kay What is this? ato na. Asa mo nilagay para sa Ay sa kusa ko kay gaba antas na. Sarap ta. Ini. Sabor lagi ko guys. Sa kapit yan. Kansa ko daan. Yan, ibalik man ka na ko kapit. Nakakay orchid. Ikaw pa lang niya ba? Gusto siya magtanong. Ako na hanang i-vlog pa magsunod adlaw mabas kog nakupon. Alam mo, basta siya buwak mo kalain. Buhay mo. Lagi na. May masuk ko trabaho ko. Namiyak sa bawdo. Frying it. Dugay lagi kakao kaday. Say magyukad. Ang init bali.
Lakto din kanta dandi ba sudik sunat taday. Wakas na kay bang biyahe ka ba? Oo. Ingon ko nga kay ug na ko dani maglihok-lihok ko masuko man ka. Akong kagiingan nga. Ligo ka na ka na siya. Matay may mga tipo nga lasang baba. Ato na naibutang sa katong talong, gitabon ng talong. Lagi na talong mo. Lagi. Ay, ano di ikaw? Siya rin nagtanong sa talong. Ay, talang sa bawday, oy. Ano yan ay? Kami tayo sa bawday. Wala, sadyo pati. Kamu kayo muna ako mabahal. Kung magkakantadaan. Ay, tanang ko yung maralian na may. Ano ba? Compare your journey to others. Everyone's walking a different path, different timing and lessons. What you see in others is not the full story. Ano ba ganun ng buglangaw? Ano ba ako nang soong naman? Mahulak na yung skipping ni mo diba? Ito. Unsa tayo hindi? Sa tingin hindi. Next year. Ito katangyan ng lagi. Next year ba ako ano yun? Ha? Next year ang? Next year na daw ko niya kuha. Nay? Minsan man mo. Diyan na. Palawang na ko sibo. Saan pa? Sibo? Oo. Saan pa? Saan sa kudaas ni Lutong Dodo? Netflix man. Big, ano kas Valencia? Ilas na pa doon na. Magluto Nagilis sa mula ka Ay, nagluto na. Ano sa na ko? sapi ipalit og isda. Ah. Gulay lang sa tao. Kasaron. Orgi mo na, orgi na, kaya magmadog sibo. Diyan na, nagkansa ko. Nahigop ako sa baw. Dahil kamunggay. Kamunggay, bango si Lutong Dodo. Sila Ria na malingki. Nay, mo ulit po diyan, Nay. Gibiyahan na nila, Nay. Balik mo diyan, Nay. Huwag ko bandar, Nay. Ayaw. Gibiyahan mi ate, gibiyahan mi Magluto ate. og gulay para sudan pa ni udto. Kay wala tay sapi ipalit og isda. Isi, Maggulay lang sa tao. May tagaan. Aw. Magluto og gulay para sudan. Kaya sa danin ko, Nay. Kay wala tay sapi. Kaya sa danin ko. Maggulay lang sa tao. Lautan ko. Ito pa daw ko niya kuha online. Maggulay lang sa tao. Next year pa daw ko niya kuha on. Magluto ko gulay para sudan pa ni udto. Kay wala tay sapi ipalit og isda. Sabi nga wala ko tayo. Next year pa ko niya kuha on. Sibo. Magluto ko Sanay? isda. Maggulay Kaya lang sa na, kung si Gagay no Sara. Awo, kay mga wamdag mga bata. gulay Puta para ka ni Uri, dari Santa ka kay Bibo, dari wala tay Kersria. sapi ipalit og Yan, isda. ang kasi na. Nanalaki estudyante. Kapatusok ko na to sa likod naglabang. Para sudan pa ni udto. Wala tay sapi ipalit og isda. Maggulay lang sa tao. Patusukan ba nagwasing? Sa ba ako sige, kuya sapoy, oy, batong isda. Magluto ko gulay para sudan pa ni Sarong magluto gulay kaya sa Wala tay kanito, sapi kasaron. ipalit og isda. Maggulay lang sa tao. Magluto ko gulay. Ay, may dito sa dami doon ang tunay. Ay, wala tay sapi ipalit og isda. Maggulay lang sa tao. Gulay Hindi para dere, mga ano na ni mo dere. udto. Ay wala tay sapi Ano ipalit ba og ko na gulay lang sa tao. Kasi pa ni mo diyan, Nay. Gulay para sudan pa ni udto. Kami aliana, Jarton. Palit og isda. Mahalik. Hindi naman ako kabe. Kaya may Waiwan yan, ay? Martes, ha? Magluto ko gulay para sudan pa ni udto. Isa may schedule, Lunes ug Martes, Merkules. Gulay lang sa tao. O daw kami sa daning bay ha. Magluto ko gulay para sudan pa ni udto. Kay wala tay sapi ipalit og isda. Maggulay lang sa tao. Isa baro saba. Magluto ko gulay para sudan pa ni AI na udto. niya. Kay wala tay sapi ipalit og isda. Maggulay lang sa tao. Na ka, muraga namin ay. Sugot ba Sige, wag ay amping mo, biyahe. Para Na do ta. udto.
Na, isda. Mingaw ba? Sabi ko ba, bilang ka kasi mana dito. Sa pila kasi mana, grabe po ka. Magluto ko. Sa next year ko lagi na siya. Dapat si Mana si Mana. Uli naman siya. Wala tayo sapi ipalit og isda. Dili ka kumamuli. Magluto ko gulay para sudan pa ni Utyo. Wala tayong isda. Maggulay. Bye-bye, Jol! May kawin ka, Jol. Bye, Nay! Magluto ko gulay. Anting mo sinubiyahe. Ni Utyo. Kaya wala tayo sapi ipalit. Okay, bye. Anting mo sinubiyahe. Gulay lang sa tao. Kasi sa barang gulay sa to, kaduli siguro to. Magluto ko gulay para sudan Ako, mandigay! tayo sapi ipalit. Ano man eh? Sige, magnyani. Gulay lang sa tao. Nabulang iya, kasi ko ako man yan. Ay na video diyan. Nagkili na video. Buang na. Thank you, Lord. Da, maggulay. Manang, di ay. Hi, guys. A few moments later. Basta, basta. Hindi po tingnan edi. Let's cut man ate. Sorry. Ano, Indian, tetaan eh. Antar. Magbura ba na dahil? Magbura ba na sila? Ano ko lang naikulo ko guys, maglog dyan. Kamang kumpanya sa una sa Santiago kaya magmula. Good afternoon to all passengers. The management and staff of Light Shipping Corporation welcome you aboard. MV Light Katu bound for Cebu City Pier 3. In command of this vessel is Captain Indalecia Boyanas, assisted by Chief Officer Ana Regina Villariasa and Chief Engineer Wilfredo Ando. Should you need any assistance, please do not hesitate to call on any of our vessel crew nearest to you. It is our pleasure to be in service to all of you. I miss you, my baby Andy. Abot na gyud mi Cebu. Ibilin sa nako dinhi. I love you, anak. Karon diyan ako sa balay sa dato. Karon diyan ako sa balay sa dato. Karon mukaon nako lamian nga mga klase-klase mga foods. Diri sa balay sa dato.